Panagat Festival lalara lang San Antonio de Padua. Saulogon ta sa barangay Montanya, kinabuhiw grasya atong gisaulog. Magiusa ta sa kalipayo pagampong. Gani, dagan sa itong mga pamilya nini sa atong barangay sa Montanya, bisan sa ilang pagbanagam, nagpaeskwela sa ilang mga anak kung nangahumana o karon nindot na kayo ang ilang trabaho. Kinabuhi, malinawan o masadya. O Montanya, among yutang ihigugma. Sa baklayon, imong kahayag, walay kapareha. Ang mga silingan, fiesta sa kalipay, sa paguli kami nga mahupay. San Antonio de Padua, among halandong patron, iya sa pagtuong kalinaw o pag-ampo. Sa kabuntagon, hangtod sa kahaponon, mingaman sa layo, sa Montanya ang handom, gugma ug panahiusa. Montanya ulyon tika, sa maong dapit, kalipay ko makita. O Montanya, among yutang gihigugma. Sa baklayon, imong kahayag, walay kapareha. Pagapon ni San Antonio, sa among kinabuhi. Barangay nga puno sa grasya o paglaho. Montanya, among puluyanan, among pinangga. Sa imong katahom ang pag-uli